Dios. Ang tibuok na mong kusog, among ihala diha kanimo, Dios. Tungod ka ikaw ang tinugdan ni iniktanan. Hallelujah. Ikaw ang Dios nga dili gayud mo usab. Ang Dios kaniadto karon og sa walay katapusan. Nagpabilin kang gamhanan nga Dios. Milagroso nga Dios ug kahibulongan nga Dios. Tapos gayud kang namo nga pasidunggan himayaon ug daygon ang imong pangalan o Dios. Sa walay katapusan. Hallelujah. Continue to worship the Lord, people of God. Hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Ikaw din ang tinuod nga Dios nga mong gialagaran. Ikaw ang Dios nga nabanhaw. O karon nagalingkod sa tuong trono sa Ama. Napuno sa pagkahalangdon at pagkabalaan. Oh, pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah, Lord. Ang tanging alay ko ay pagsamba. Yes, hallelujah. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, pupurihin ka, O Diyos. Yes, God. Ang tanging alay ko ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw, isisigaw sa buong mundo ang karangalan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Yes, Lord. Inadaig namin ang pangalan ng Diyos. Tanging alay ko ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Yes, Lord, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming
tunay na Diyos. Yes, hallelujah! Hallelujah, Lord, ikaw gay ang tunay na Diyos nga mong ginalagaran. Buhi, milagroso nga Diyos. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga nagmadaugon o ang imo sa mga katawan o Diyos. Magmadaugon usab. Tungod kay ang among Diyos nga among gialagaran ug among gisimba, Diyos man nga nagmadaugon. Salamat o Diyos sa dako nga pribilehiyo nga niya usab kami nagkahiusa ang imo mga piniling katawan diha sa pagdaig, pagsimba, pag-alagad kanimo o Diyos. Hallelujah. Malipayon kami o Diyos. Madinaugon kami. Tungod ka na, ikaw kanunay nakikuban ka na mo sa matag adlaw. Hallelujah. Salamat o Diyos sa imong mga pulong usab karon. Nagiandam sa imong alagad. Ikaw magadihog sa imong alagad o Diyos. Kung maghahatag ka niyag langit nung kaalam o kahibalo. Bisan pa man ka na mo nga magapamati o Diyos. Ikaw magaandam sa among igdulungog, among unahunag kasing-kasing. Aron masabtan na mo ang imong mga pulong. Ang mga tinagong mga butang ay imong ipadayag. Pinagi sa imong alagad o Diyos. Salamat amahan sa pagdawat nimo sa among mga pagdayeg pagpasalamat. Takos ka ni ini nga mo dawat o Diyos. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dili kami muundang diya sa pag-alagad o pagdayeg pagpasalamat kanimo. Tungod kay among giilang nga ikaw gayud ang tinubdan sa tanang butang. Tag-iya sa among mga kinabuhi. Takos lamang nga ikaw ang among halaran sa tibok namong kinabuhi o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ang tanang pagpasidungog, himaya, pagpasalamat, diha lamang sa gamhanan, balaan nga pangalan nga mao si Ginoong Hesus. Ang tanan magaingonog, amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Isa na panalanginan sa mga lawiton. Sige to, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Abi na ba na panlanginan? Dalay ko ng buhay nga Diyos nining matahong nga tabon-tagon ni Son. Kanya na po usap kita sa laing bahin, mawang pagtindog nga rin sa tubangan. Aron nga ibungat kung sa kamay mong Diyos. Amen. Kung diyon sa kanya pagatiman, kung unsang butanga ang ipakita sa mo sa Ginoo, milagro ba o mga pagtubag sa pagkinahanglan. Amen. So kinsay andam nga muhatag og pagpasalamat sa tumbuhi nga Dios. Mubarog lang diriya. Oh, dalay ko ng buhi nga Dios. Di po na ako kawangon ang pagpasalamat sa tumbuhi na Diyos ng kay wala gid siya nagkulang ni kanamong sa matag adlaw. Maayo ug gamhanan gid siya na Diyos nga naga-provide sa tanan namo na panginahanglan. Bisan pa man sa matag adlaw sa nagalakaw, asawa, sa among pagtrabaho siya gid ang nagproteksyon nga ni kanamo. Amen. Sa dalay gingod tumbuhi na Diyos. Bisan pa man gyud sa inyo ha, dako gid kay akong pagpasalamat tungod kay hantud aning panahon na still paghihapon nga nagpadayon ta diri napita. Amen. Sa mga bless kay ko sa kinabuhian ni nila tungod kay pilar gud mi diri nagkahingit sila panahon mumagod mo na dalay gyud gyud ang buhi ni Dios tungod kay pribilehiyo pud namo nga diri apod mahil. Okay. Una nga kana jud ko nga grabe gyud sa profession nila sa mga pilar gud mi diri usahay madaghan sa mo gamay. Pareha karon ang nataw gas gamay kay ni pilar gud mi diri. So, salamat kay sa Ginoo tungod kay naamo gipadala sa Ginoo. Amen. Aron mo kuan mo share og mga pulong mga pagtulungan mga pulong nakadasig Amen. sa dalaygon na tumbuhin na Diyos sila ka. Amen. Amen. Praise God. Isa pa. Son, tindogin na Son. Ayan, tipigi.
tanon. Ano dahil kung ako kasalanan ang Ginoo sa mga isang pa sa akong pangitaran mo kay siya naghatag ko sa lawas. Amen. Takinanglan siya yung nag-provide. Isang paghapon, dinay muna ko nga ako tagnabunturan kay my birthday. Kaya nga naman, sa mga pangbahon mo mga Domingo, na po nga akong yun na sa maligo magdagat ang isang pag na po kambyo pagsimpa. Amen. Wala akong dahil ko na pagsalamat ng Ginoo sa mga nagdaday salamat ko sa siya yung naghatag pa na kung mga katuigal sa mga pinag-umay sa kapon dinagay balik sa umay. Amen. Amen. Salamat kayo. Sa mga kinabuhi na. Kinsa pa mo hatag ang pasalamat. So, di po na ako magpapasalamat sa tungguhin nga Diyos. Kaya tungod. Sige, nagpabilin nga maayo. Amen. Nagpabilin nga maayo nga isang kinabuhi. May mga pagsulay ginagmay, pagsulay dinagko. Pero, naman yun, mauyog man yun ta. Pero, naman tagikuptan nga pulong sa Diyos. Sama man ta sa balay nga nagtukod diya sa dakong bato. Muna nga ligon atong pagto. Muna nga dili ta basta-basta nga nauyog. Ako kay pasalamat sa tumboy nga Dios yung mga pulong nga adunay naga-remind, nagapahimangno nga ni kanako nga padayon lang jud nga ayo jud ikaulaw ang mayong balita. Saya yung mga pulong ba nga grabe jud Lord. Taga-buntag na lang mga devotion. Sabi Lord, no? Pasiro na mag-ibon ni mga ni Lord. Palako na dyan ko ni mga ni Lord. Kay ayaw dyan ikaw lang ang mayong balita. Kayang mayong balita mo ni muhatag o kaluwasan. Amin. Kayang pulong sa Diyos, maulag yung makaluwas. Amin. Dili ako, likitang tanan kung nilang pulong sa Diyos. Kita, sulugo na kita. Muna, salamat kayo sa tumbuhin nga Diyos. Bisan pa sa mga buluhaton. Mga Bible study naman ito sa mga youth po dito sa San Vicente sa nag-fellowship mi dito. Salamat kayo nga aduna sila kasing-kasing ba nga idawat nila dito bisan dili mi kuan first school ko sa una. So salamat gyapon kayo nga nakikimamat mi natong batanon po dito. Salamat kayo nga makita gyud ang ilang pag-improve nga sa spiritualan nga kuan jud kay nga bless ka bagura pero mura nagpastora ko magwali. So dalaygon kay ang buhi nga Dios no makita gyud nga mamuhat gyud ang Ginoo bisan nga magamay madagan man mi maulanan mo na salamat gyapon nga nagpadayon gyapon ang buluhaton dito bisan pa na maing ana usahay pa gyud magkuan pa gyud ang uban sa school magkating-kating pa yun. Salamat kayo. Nga, muna, padayon diya po ng buluhaton. O, bisan pa sa physical, kanunay yun ang ginong nagahatag ka na kung maayong panglawas. Aron nga, magapamuat po. Ay, hindi ka mo trabaho, patay yun ka. Amen. Muna, salamat kayo. Bisan pa sa maayong panlawas o sa hangin nga ginhawa. Presko nga hangin, may bayad. Salamat kayo niya na sa Ginoo. O, tanang dungog. O gimaya, kaya ginabalik na ako sa tumboy nga Diyos. Karon ni saon, ano ko sa pagpaminaw sa tumpulong. Pulong sa tumboy nga Diyos. Amen. Kasi andam na maminaw. Amen. Kasi andam na. Amen. Balay ko ng buhay nga Diyos. Salamat kayo nga. Doon natin kasing-kasing nga. May nandamon kanunay nga mudawat sa pulong sa Diyos. Amen. O, ato nang isintro atong una-una. Labi na kayo itong kasing-kasing igsoon. Aron nga ang pulong atong madungog nining urasa ato mutuhop gyud gikan sa hangtod sa kinahuyukan. Amen. Sa atong kinahuyukan mo nga atong dawaton atong pamalandungan og ato kini kinabuhi og akong ihatag sa atong mamumulong nining urasa walay lain kundili among binakabanggitan pinakakusgan. Tawag ko na munig sa kiyo.
Pero grabe kini siya. Grabe kini ma-amis ko sa kinabuhi ni atong kon karon kay grabe siya kini siya bisag kapoy kayo bro. Ulay kapoy. Sundo dito, sundo dire, sundoy brother. Una nga yatag nako kana kaniya. Nasayo naman gid mo kay sa siya. Una nga yatag nako kaniya atong magwawalin ining Urasa Brother Kevin Potol. Hallelujah. Praise the Lord. Magkatawa ko. Maing bugtan sa tanan mag-ison. Hallelujah. So, salamat sa nag-imsig diri no. Grabe yan. Gipon ka rin niya. Pero, ako nang gihimo tungod kay para sa Ginoo. Kay para makita ko nang grabe kabuutan yung tawhana, tugihan kayo. So, para na sa Ginoo. Aron niya natadagan ta nga maghiusa sa pag-alaga datong mga Dios. Amen. Hallelujah. So, andam na ba tayo nga magapaminaw sa pulong sa Diyos magson? Amen. Hallelujah. So, dalagon ang Diyos sa mga pulong, no? Nga kabuntagon. Naglibog ba ni? No? Eh, sige kong study. Magbasa na po lain. Dito na po kumukuha na kung hindi ba rin ba? Naglibog na ko. Pero, inaoragay na saya din eh. Magson. So, una sa tanan, no? Ampo sa tadya sa tubong nga Dios. Hallelujah. Labing gamhanan og nga Dios ug mahigugmaon kaayo nga ni kanamo Lord. Salamat kaayo sa higayon nga imong gihatag sa matag usa nga kami kita ay o Dios nagigiusa diha sa pagdaig diha kanimo kaganina kami nagadaig nagaawit nga na kanimo o Lord God aron nga ikaw among pagpasidunggan o Dios diha sa mga pagdaig diha kanimo Lord. Ug karon o Dios ni nga urasa Ginoong Dios kami nausab Ginoo magapaminaw sa imong mga pulong Ginoo. Ug ikaw o Dios mga panalangin niini o Dios nga dili kini mahimong kawang nga ni kanamo Lord kundi magapahinumdum nga ni kanamo o Dios. Nga doon na kami pagkabuhaton kayo o Dios, doon na kami angay nga buhaton Lord, mga buluhaton Ginoo alang kanimo Dios. Salamat Lord. Ismo man Ginoo sa patagusa Ginoo nga mga idulungog o Dios kasing-kasing Ginoo. Imo nang pag-aablihan o Dios ang mga mata spiritually o Dios, imo nang ablihan Ginoong Dios nga makita gayud. Namo Lord ang imuhang pagkagamahanan o Dios, pagkamahigugmaon nga ni kanamo Ginoo. Lord, salamat Ginoo bisan pa man Ginoo nga ni kanako Lord God magadala ini mga pulong nimo Dios ikaw magapanalangin nga ni kanako Dios ikaw magadihog nga ni kanako Lord ug ngun man sa imong mga pulong o Dios ikaw magadihog niini Dios nga magaabot sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo nga dako gayud nga panalangin nga among maangkon o Dios gikan nga na kanimo Ginoo. Salamat Lord amo kining himuon o Dios pinagi sa among gugma nga na kanimo Ginoo. Tungod kay ikaw o Dios ni gugma man nga ni kanamo Lord. Muna kami o Dios nagabuhat niini mga butanga nagadaig nagasimba nga na kanimo tungod sa imong gugma nga ni kanamo Lord. Dalagon ka o Dios sa walay katapusan. Pinagi sa gamahan ng ngalan ni Jesus. Amen. Okay, sa makausap pa, may buntag sa tanan magson. Amen. Hallelujah. Dalagon ng Dios nga kita nagkita inasab diha sa panagtigom tungod kay gusto sa Ginoo nga kita dili gyud nato undangon ang panagtigom magson. Amen. Hallelujah. So ang pulong sa Dios magigson makita diha sa Juan 15, no? Gikan kini sa 1 hangtod sa 17 buburan ni Magson. Hallelujah. So
nagauluhan kini maigsoon si Jesus ang matuod nga punuan sa paras. Amen. Simple lang kini nga wali na ko maigsoon. Okay. Lahi po ko magwali kay kuan lang, straight lang, no? Pero ang ginoray nasayod magigsoon sa iya pag yung ikadugang nga pagpadayag ini nga kabuntagon magigsoon. Amen. Hallelujah. So ang pulong sa Dios no magigsoon akong pagabasahon. Ingon pa diri si Jesus Christ magigsoon. Ako ang matuod nga punuan sa paras. Ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Muna magsoon si Jesus ang matuod nga punuan magsoon. Amen. Hallelujah. So atong basahon ni sa unahan magsoon, no? Ug ang akong amahan mao ang tig-atiman, no? Si Jesus Christ mao ang punuan, ang tinuod nga punuan. Amen. Hallelujah. So ang punuan magsoon nasayod ta except lang sa lubi nawa gyud isa nga no magsoon ka ng mga lubi-lubi pero limonsito, durian, rambutan, mangga unsa pa dayang mga klase nga dunay mga sanga kana sila dunay mga sanga magsoon ang buot pasabot din ni magsoon nga kita magsoon. Amen. Kita magigsoon mao ang punuan sa kita ang mga sanga nga nasa tumboy nga Dios magigsoon. Amen. Ang gisultihan niya ni magigsoon niya mga katawhan magigsoon. Amen. Yang mga apostolis. Hallelujah. No? Siya ang matuod nga punuan sa paras. No? Ug ang amahan mao ang tig-atiman. Ang iyang amahan magsoon magyoy atiman magsoon gani kita magtanong ta kinanglay atimanon gyud nato magsoon. Amen. Lang pasagdar nato mamatay ra diha no kinanglay gyud atimanon magsoon sama kini sa amahan magsoon. Hallelujah. No si Ginoong Hesus mao ang punuan ug ang amahan mao ang tig-atiman. So atimanon gyud magigsoon samahan ang iyang anak magigsoon. Amen. Ganit na naman gyud yung mga minyo din no. Amen. Ang iyang anak ang ilang anak pag-atimanon gyud nila. Amen. No. Kita yung magigsoon atimanon ta sa tuboy nga Dios mo nga nakita nato magigsoon nga kita giatiman sa tuboy nga Dios mo nga kita padayon nga nagapangalaga diya sa tuboy nga Dios bisan man nining panahona magigsoon. Amen. Nga ang kalisod tungod ining atong sitwasyon no pandemic pero nagapadayon gyapon kita sa pag-alaga diya sa tuboy nga Dios tungod kay ang dunay pulong nga nagapanindom kanunay nga ni kanato nga padayon sa pag-alaga diya sa tuboy nga Dios. Amen. Hallelujah. Ang nagpadayon sa pag-alaga diya sa tuboy nga Dios. Munang amahan nagatiman mo kani ang pulong sa Dios magsoon mo nagatiman nga kanato nga nagkanunay nagapahinumdom nga ni kanato ang iyang pulong nga dili kita magkaluya magsoon. Amen. Taliwala sa mga pagsulay problema nga miabot nga ni kanato magsoon ang pulong sa Dios magay nagapahinumdom nga ni kanato magsoon. Amen. Sama sa amahan magsoon nga nagapahinumdom kanunay nagamaymay kanunay sa ilang mga anak dili na maayo anak ayon na buhata no una magigsoon nga kita isip nga anak sa atong buhi nga Dios tungod kay ato man sa gidawat sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Iyatang giatiman magsoon. Amen. Hallelujah. Tungod sa iyang paghigugmaon nga kinato magsoon. Mupadayon ta magsoon sa dos putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanan sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Magsoon. Nakoy nakita din putlon
Oh. Putlo niya ang tanan kung sanga. Oh. Nga dili mamunga. Oh. Putlon day magsoon. Amen? O nini kabuntagon magsoon, salamat sa Ginoo nga dili ta may sama niya na magsoon, no? Isip usa ka sanga magsoon diha sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nga magapamunga ta magsoon, no? Unsa man kini nga mga bunga? Maayong kinaiyahan. Amen? No? Mapainubsanon ka, maluluyon ka, may gugmaon. Amen? Hallelujah. Munang pangita sa Ginoo magsoon, no? Aron di ta ka pagaputlon. Amen? Musugot ay ka, no? Ngaputlon ka? Naboy musugot diha, dili gyud magsoon. Amen? Dili gyud ta musugot, no? Kay tungod kay kawang atong panahon magsoon, no? Nga atong gigahin at mga katuigan sa atong pag-alaga sa atong mga Dios niya. Putlon ra day ka, no? No, sayang kayo magsoon. Amen? Hallelujah. Muna nga kanunay nagapahinomdom ang pulong sa Dios kanato. Muna nga di ta mosugot nga putlon ta. Amen? Nga sa katapusan magsoon putlon ra day ta day malaglag ta buot pasabot nini magsoon, no? Pagkalaglagon, no? Kinahanglan gyud ay tang ipakita, no, magsoon. Mapainubsanon ta diha kariya, no? Katong akong giingon ganina magsoon maayong mga bunga. Tungod kay ang Dios si Ginoong Hesus magsoon. Grabe siya ka mapainubsanon. Grabe siya ka may gugmaon nga kanato, no? Bisan sa itong mga kasalanan magsoon, no? Iya gitang giluwas magsoon. Hallelujah. Amen? Yan hisanin kalibutan na tungod kay nahigugma siya nga kanato magsoon. Amen? Hallelujah. Muna nga dili na tutugutan nga kita maputol ta. Maputol ra ba ko? No? Magsoon ta nga dili ko maputol. Tabang sa Ginoo. Amen? Hallelujah. So, no? Tungod sa dinhi putlo niya ang tanan kung sanga nga dili mamunga. Kinahanglan gyud ay, no? Nga magbabungahon kita magsoon. Amen? Hallelujah. Mo to ganina, maayong kinaiyahan. Di lang kana mga kaigsunan kundi sa atong espirituhanon, no, mga igsoon. Nga atong mga kaigsunan usab mga igsoon. Amen? Mga kaparintihan, mga igala. Hallelujah. Kinahanglan nga makadala gitag kalag magsoon diya sa tubangan sa tubang nga Dios. Muna mga igsoon nga atong buhaton mga igsoon ang tanan, no? Para sa Ginoo. Hallelujah. So murag taas-taas para ba ni mga igsoon, no? Hallelujah. So pulongan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan magson. But pasabot magson. Hallelujah. Nga moagi gitag dagkong pagsulay. Amen. Hallelujah. Dagkong pagsulay, daghan nga pagsulay nga muuyog gani kanato magson. Sa diha nga makita sa Ginoo magson. Hallelujah nga kita lig-on nga ni barog diha sa tumboy nga Dios. Diha mga igsoon. Mamunga gitag daghan mga igsoon, no? Makapamuhat pa gyud ta ug maayo diha sa Ginoo, no? Hallelujah. Salamat sa Ginoo, no, mga igsoon nga kita mga igsoon mamuga ta. Daghan pa gyud mga igsoon, no? Hallelujah. So padayon ta magsuon nahinlo na kamo pinaagi, no? Sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gingnan niya yung mga tinun-an mga igsoon. Amen? Gingnan niya yung mga tinun-an. No? Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong
gusulti kaninyo. Muna mga igsoon, pinaka-importante ang pulong sa Dios mga igsoon nga ni kanato mga igsoon. Amen. Tungod kay mo kini nagapahinumdum nga ni kanato sa atong mga kapakyasan. Dili man ta perfect mga igsoon apan ang Dios perfect siya, no? Nga kanunay gyud siya nga nagapainumdum nga ni kanato mga igsoon tungod kay makasasala gid ta, no? Di gyud ta ka ingon nga dili ko masayop, no? Bisan sa hunahuna lang pag pamulong, no? Pagpanglihok lang masayop gid ta maigsoon. Muna nga kanunay ta nga magaduol diha sa atong nga Dios. Muna nga naga na yung mga pag-ampo tungod kay itudloan ta sa mga pag-ampo tungod kay aron nga kabulotang nga mo pangayo diha sa atong nga Dios, no? Ug kapasayloan maigsoon. Amen. So nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako og ako magpabilin kaninyo, no? Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako, oh. Una mga iso, no? Kinahanglan nga tungod kay ato na mga nasugdan mga igsoon, kinahanglan nga kita magapadayon kita diha sa atong pag-alaga dito sa mga Dios mga igsoon. Amen. Hallelujah. Magapabilin diha sa mga kamot mga igsoon. Sa kabubuton mga igsoon, magapabilin ta diha sa tubuhi nga Dios. Hallelujah. Tungod kay ingon pang pulong sa Dios, dili ta makapamunga mga igsoon, no? Kung dili ta magapabilin nga na kaniya mga igsoon. Amen. Hallelujah. Kinahanglan nga diha kita musalig sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Ingon siya, no? Sa mga ang usa ka sanga dili makapamunga gawas kun magpabiling kini sa punuan, no? Grabe nasayod ko nga nasabtan ko nato ni Maigson. Amen. No? Hallelujah nga ang sanga ato kung una-unaon kung maputol na siya, wala na gid siya, malaya na gid na siya Maigson. Amen. Gawas kung napagid siya sa punuan sama sa limonsito kana siya Maigson duga man jud ko ng harvest og limon pila ka tuig pod. Nakaupat pa kaya si Brother Christian ako manghod harvest po na sa una. No Maigson, daghang mga limonsituhan ako gyud nakita nga pulaungan gyud nila mo ana na ba nya ang mga sprout ihari lahan ng lipiyuhan aron nga ang gatong vitamin sa sa kining sabuno dito gibudagan gyud dito sa pangyod mahimo gyud ang bunga Maigson, no? Nga na mag-atiman po sila sa limonsito Maigson, no? Muna nga diha sa atong buhi nga Dios Maigson. Hallelujah. Nga sa diha nga kita naka-connect kanunay da sa nga Dios. Ang pulong Dios sa Dios magapa hinumdum magatudlo nga ni kanato mga igsoon muna nga kita makapamunga ug daghan mga igsoon. Amen. Hallelujah. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Oh. Siya ang punuan ug kita ang mga sanga mga igsoon. Gisulti kini niya sa mga tinud-an mga igsoon. Ang magpabilin kanako og ako diha kaniya. Oh. Dili gid siya mo biya Maigson nga kita nakita sa tubig nga Dios nita magapabilin nga yun nga kaniya, no? Mamungag daghan kay kun wala ako daw ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga ang magpabilin kanako ug ako magpabilin diha kaniya. Mamungag daghan o magbungahon gyud ta Maigson, no? Hallelujah. Kay kun wala ako wala kamoy mahimo, oh. Tinoy gyud na Maigson. Amen.
Nga wala gyud tay mahimo kung wala ang Dios maigsoon. Amen. Nga diha nga kita magapamuhat sa bulaton sa tumboy nga Dios. Lord, sa diha nga kita magampo wala gyud koy mahimo kung wala ikaw nga pagkatabang nga ni kanako. Amen. Hallelujah mo kana atong ginasulti kanunay tungod kay nasayod ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga wala tay mahimo kung wala siya nga mutabang nga kanato migsoon. Amen. Hallelujah. Padayon ta din sa size. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Muna maigsoon. Pay kay nga pamalandungon na igsoon, no? Hallelujah. Kung nga na manggaling. Pero salamat sa Ginoo nga kitang tanan maigsoon. Nasayta sa atong mga kinabuhi. Muna nga kita musalig mo tuo kana nga na kaniya. Magpabilin nga na kaniya maigsoon. Amen. Hallelujah. Tungod kay ang pulong sa Dios maigsoon. No? Klaro kayo maigsoon. Amen. Hallelujah. Nga ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. No? But pasabot maigsoon. Diya sa kalayo sa impierno maigsoon igalabay maigsoon. Amen. Nga sa tanan niya wala mo tuo, wala mo salig nga na sa tumboy nga Dios. Pagalaglagon kayon maigsoon. Amen. Hallelujah nga muna nga ang pulong kanunay nga sa matag buluhaton maigsoon kanunay ka pahinumdum nga ni kanato maigsoon tungod kay gigugma ta sa tumboy nga Dios maigsoon. Amen. Hallelujah. Ug dili ta buot nga malaglag maigsoon. Amen. Wala gyud mo ingon nga gusto ko malaglag. No? Gusto ko sa impierno, wala gyud maigsoon. Bisa ng mga palahubog. No? Hallelujah. San sa mga makasasala, di sila moingon nga madukog impierno. No? Langit jud. Muna nga kita maigsoon na sayto sa kamatuoran muna nga nagabuhat ani mga buluhaton. Amen. Aron nga kanunay nga kita mapahinumduman sa pulong sa Ginoo tungod kay usahay makalimot gyud ta. Amen. Hallelujah. Muna nga ang pulong sa Dios kanunay nagapahinumdum nga ni kanato maigsoon. Hallelujah. Kung magpabilin kamo kanako ug ako ug ang akong pulong magpabilin kaninyo. Makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Muna maigsoon. Isko tabog pagpangayo maigsoon. Ug kinahanglan gyud nga atong pagsalig pagtuo nga na kaniya maigsoon. Amen. Hallelujah. O makapangayo kita sa bisan unsa maigsoon. Hallelujah. Tungod kay nasayod ta maigsoon nga matinumanon ang atong buhi nga Dios maigsoon sa iyahang mga saad ni kanato maigsoon. Amen. Hallelujah. Ug dili gyud ta mapakyas, no? Ug dili lang puta nga moingon nga kanang natay pangayoon nga wala ni hatag. Dili pud na kabubuton sa Ginoo maigsoon. Di pud ta magpataka pud pangayo pud, no? Hallelujah. Tungod kay muna nga mo kanang mo doon sa gyud ta kaniya unsa yung kabubuton mo ganyan mag-ampo ta no magsoon unsa imong kabubuton Lord mo kani matuman no. Hallelujah. Muna nga ihatag man na si Ginoo. Amen. Kung iyang kagustuhan magsoon iyang kabubuton gyud nga ihatag na kanimo mo gid nang madawat apan kung dili nasayod ta sa pulong sa Ginoo muna nga dili buta mamugos nga dili buta mahiubos. Amen. Hallelujah. Muna nga
kanunay lang gyud ta nga magatuon sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Aron nga kanunay ta makahinumdum, kanunay ta nga giyahan sa tuboy nga Dios, no? Migsoon. Aron nga dili ta masubo. No? Hallelujah. So sa inyong pagpamungag daghan, no? Kapasidunggan ang akong amahan. O sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. No? Magigsoon. Sa atong pagpabungag daghan magigsoon. Ang mapasidunggan magigsoon. Ang atong amahan nga langit nun magigsoon. Amen? Hallelujah. No? Nga sa diha nga kita gamiton sa Ginoo, niya nang tawhana magigsoon nga kita mo share nga na kaniya siya mo dawat libo ang mga anghel mga igsoon nga magahugyaw, no, sa langit tungod sa kalipay, tungod sa usa ka tawo, usa ka kalag nga may balik nganha sa atong buhi nga Dios may igsoon. Amen? Amen. Hallelujah. Muna nga mapasidunggan ang atong buhi nga Dios, no? Ug makita sa uban nga mga kaigsuonan nga dautan maganang tawhana, bisyoso, palahugog kaayo sa una, maoy kaayo, apan karon nga nagasimba na siya na diha ang dapita nga simbahan. Himo naman siya, buuta naman kaayo, may pihapiho na, no? Dili na siya ni maoy, no, may igsoon. Dili nakita kayo ang himaya sa Ginoo nga na siyang kinabuhi. Muna nga ang atong amahan nga langit nun mapasidunggan gayud, no, magsoon. Muna nga buhat lang kita magsoon, no. Salamat sa Ginoo nga doon natin mga buluhat doon aron nga kita mahasa pa gyud, no, magsoon, no, nga mag-share nga salamat sa Ginoo sa pribilehiyo nga yang gihatag kanamo, no. Tuloy kabuk magwali ron. No? Si Uncle William dito ako diri si Gina dito sa Tagsawa muna nga tong alagad sa Ginoo. Ta magdabaw muna nga importante man pod muna nga salamat sa Ginoo nga kami gigamit pod sa Ginoo, no? Nga ang buluhaton mga padayon lang gyud magison. Amen. Hallelujah. So sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan og sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an, no? Tinun-an ba ta sa atong buhi nga Dios? Amen. Amen. Hallelujah. Nasayo kita magsoon nga kita sa katinun-an sa atong buhi nga Dios tungod kay nagapangalagad ta nga na kaniya nasayo ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Amen. Amen. Sa ta ka tinuod genuine nga na sa atubangan magsoon. Hallelujah. Sa 9, nahigugma ako kaninyo, ingon ang amahan nahigugma kanako. Ano na magigsoon? Grabe yun. Wala ta karon magigsoon nga mga orasa. Wala ta nga magakatigom kung wala ang gugma sa tumbong nga Dios. Amen? Amen. Hallelujah. Ako kung wala ko'y gugma sa Ginoo, di lang pagkuano. Bahala mo diya ay. Kapoy mag-drive. No, magson. Hallelujah. Muna nga, tungod sa gugma sa Ginoo, tungod sa akong gugma sa Ginoo, magson. Ako kining gihimo. Nga, wala gayo'y pag magulbul. No? Eh, hindi pa ipo na magsingkasing nga. Daghan po da, magson. Hallelujah. Nga, magakatigom da sa bulaton sa Ginoo. Hallelujah. Muna nga, salamat sa Ginoo sa kasing-kasing nga ngani iyang giatagan ako nga nabagoy tawag nga kapuyan gyud nang mo reklamo gyud. No? Igsoon. Salamat sa Ginoo nga kung kasing-kasing di ko mo reklamo gyud. Hallelujah. Aron nga
ang buluhaton, matabangan ang buluhaton may igsoon. Hallelujah. Tungod kay para lang po di sa tuwa. Amen? Nga ka nang malipay bunta maka padayon gyud ang atong bulaton ugma. Kanunay ta nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen? Okay? Hallelujah. Pabilin kamo sa akong gugma. Kinahanglan gyud kita nga magapabilin dia sa gugma sa atong buhi nga Dios migsoon. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Oh, Magson. Hallelujah. Wala na mga igsoon. Padayon lang kita. Nga sa pag-alaga da sa tumong nga Dios migsoon. Padayon lang kita. Nga damor pa kita nga mahigugma da sa tong mga buluhaton migsoon. Hallelujah. Para sa kaymayaan sa tumong nga Dios migsoon. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. No? No, magson. Sa makini magson, mahingpit. Mahingpit ang inyong kalipay. No? Si Jesus Christ malipay magson nga kita. Mudangop kanunay nga na kaniya magapabilin nga na sa iyang gugma magson. Amen. Malipayon siya. No? Nga sa diin sa payang pabalik magson kita mahingpit, no? Maigsoon nga mo atubang diya sa atong buhi nga Dios maigsoon nga malipayon ta maigsoon tungod kay nasayod ta sa atong kinabuhi maigsoon. Amen. Muna nga mahimutang hingpit diya sa iyang atubangan maigsoon. Amen. Hallelujah. Nga mo atubang sa iyang pagbalik maigsoon. So mga igsoon, andam na baka nga matubang sa tumbang nga Dios. Amen. Hallelujah. Gusto sa Ginoo nga kita kanunay mainang damon mga igsoon sa iyang pagbalik mga igsoon. Muna nga kanunay nagapainomdom ang pulog sa Dios nga ni kanato tungod kay gusto niya nga kita makapangandam ug dili ta himong makuratan sa pag-abot niya mga igsoon. Amen. Hallelujah. Padayon ta mga igsoon kini mao ang akong sugo paghigugma ay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Amen. Hallelujah. Paghigugma ay kamo, no? Tungod kini sugo dahil sa Ginoo magsoon maghigugma ay kita. Amen. Hallelujah. Isip igsuon diha sa tumbong nga Dios magsoon. Amen. Hallelujah. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag og sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. No? Maigsoon. Grabe, maigsoon. Unsa yang giingon dinhi? Ang labing dakong gugma, no? Dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala. Mao ang paghatag sa iyang kaugalingon, no? Sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila, no? Grabe magso, no? Muna makita na to si Jesus Christ nini mga igsoon. Nini nga pulong mga igsoon. Hallelujah. Dili lang kay sulugoon kita. Amen? Higala pag yun. Amen? Nagikanta nga, I am a friend of God. No? I am a friend of God. He calls me friends. No, may igsoon. Gitawag dito mga igsoon, no? Nga higala niya. Nga sa diya nga kita. Magatumag sa yang sugo magsoon. Amen? Hallelujah. Atong tumano lang yun, yang sugo magsoon ng paghigugma. No? Di lang kay gugma. No? Mushare ta sa pulong sa Ginoo. Kaya pag-share sa pulong sa Ginoo, kung wala kay gugma, kawang kini. Kung wala kay gugma, di mo ni himuon eh. No, maigsoon.
Tawhanan na nga. Daog-daogan kayo kaniadto. No? Gusto kayo mong bully ka na sa ako bahala ka dihay. Impirno po ka. No? Pero dili dahil gusto sa Ginoo nga na ta. Maigsoon. Kung nili atong ipakita ang Dios sa atong kinabuhi nga na kanila. Amen. Hallelujah. Ang himaya sa Dios makita nga ni kanato nga na kanila maigsoon. Yung pagpaubos, maayong pagtagad nga na kanila, no? Atong maayong kinaiyahan atong mapakita nga ni kanila aron na sila musunod usab nga ni kanato maigsoon. Amen. Aron nga madungagan na punta maigsoon. Nga musunod sa sugo sa tuming Dios maigsoon. Amen. Hallelujah. Padayon ta maigsoon, no? Muna maigsoon, no? Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa iyang kaugalingon, no? Kinabuhi alang kanila, no? Si Jesus Christ maigsoon iya gyud gihatag iyang kinabuhi, no? Alang nga ni kanato maigsoon. Amen. Muna nga andi ata. Hallelujah. Malipayon nga nagapangalagad sa tumbong nga Dios, no? Tungod kay ang Dios kanunay nagalig-on nga ni kanato, nagadasig nga ni kanato, no? Mga igsoon, kamo ang akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, no? No? Kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, no? Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon, no? Muna magigso, no? Ako na jogi amo wadyo ko masayod kung sayang ginabuhat, no? Igor na siya musugo ibin bahay dito. No? Muna nga igora na musugo maigsoon, no? Salamat sa Ginoo kita usa ka higala sa dugo nga Dios maigsoon. Amen. Hallelujah nga nasayod ta sa iyahang isulti nga ni kanato isang nasayran magigsoon, no? Tungod kay nasayod ta sa pulong sa Ginoo muna nga usa di ta kahigala sa dugo nga Dios. Amen. Usa ta ka nga nagatuman sa iyong mga kabubuton magigsoon. Ug nasayod ta sa iyong kabubuton magigsoon nganong gihimo ta niya, nganong giluwas ta niya magigsoon. Tungod kay gusto niya nga gamiton ta sa buloton magigsoon, nagkalain-lain nga mga buloton magigsoon, nagkalain-lain nga gasa nga naangani kanato magigsoon, no? Diya po ta pagkagamiton sa tumong nga Dios magigsoon. Muna nga iya ta giluwas magigsoon, muna nga atong dako nga kalipay diya sa tumong nga Dios magigsoon, kita iyang gipili magigsoon. Hallelujah. Amen. Dili ko na kamutagon nga mga sulugoon kay ang sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinoon tagon ko kamo nga akong mga higala, no? No? Amen? Hallelujah. Kay gisultihan kuman kamo sa tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan, no? Amen? Hallelujah. Dili lang kay ang iyang mga tinun-an kaniadto mga igsoon, iyang gisultihan nini magigsoon kun dili kita. Amen? Nini nga panahon na magigsoon. Kung wala pa ta sultihi magigsoon, wala ta dinhi karon. Amen. Hallelujah. Salamat sa mga alagad sa Ginoo, no, nga iyang gipanggamit aron nga kita makabaton sa kaluwasan magigsoon ug makaila nga na kaniya ug mahimo pag kitang higala. Amen. Hallelujah. Muna nga salamat sa Ginoo sa pribilehiyo nga gihatag kanato magigsoon, pabor nga ni kanato magigsoon nga kita nagkalain-lain na itong mga panginaron na bata, na hamtong, na mga batanon, no?
apan salamat sa Ginoo nga kita gipili diha sa atong mga Dios. Amen. Hallelujah. Padayon ta magsuon. Dili kamo ang nagpili kanako. No? Dili kamo ang nagpili kanako. No? Ako ang nagpili ug nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw ug mamunga ug bunga nga mulungtad. No? Migson. Diha gyud migson. Muni migson. Ang katuyuan sa Ginoo nganong iya tang gipili migson. Amen. Hallelujah. Aron nga kita magabit sa iyang buloton, no? Aron nga mabungag, no? Mamunga ug bunga nga mulungtad migson, no? Dili mawala nga bunga migson, no? Ing atong pagtuo diha sa atong mga Dios migson. Amen. Hallelujah. Dili kini mawala migson. Kung kanunay ta, no, migson, magapamalandong sa iyang mga pulong migson. Kanunay ta nagakunik nga na kaniya tungod kay siya man atong punuan, no? Hallelujah. Ug dili ingon pa didto magapabilin kita kanunay nga na kaniya migson but pasabot niya migson, no? Migson nga diha lang gid ta magapabilin ngan sayang mga kamot migson. Amen. Hallelujah. Nun nga mamunga kitag mga bunga nga mulungtad gayud migson ug dili makawat migson. Amen. Hallelujah. Muna nga kuptan kanunay nato natong mga hunaw nagkasing-kasing natong pagtuo diha kaniya. Tungod kay dunay kawatan migson, no? Mawang kaaway, no? Nga kanunay mga panglimbong nga kanato, no? Sa nakalinlaing mga pamaagi niya migson. Amen. Hallelujah. Una nga ang pulong sa Dios kanunay atong hinumduman, kanunay nato nga tun-an, kanunay nato nga buhaton magigsoon. Hallelujah. Aron nga kita dili kita mapakyaso, dili kita kanabang malimbungan sa atong kaaway magsoon. Amen. Hallelujah. So busa ihatag kaninyo sa amahan bisan unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. No? Grabing saad atong bunga Dios magison, grabing sa daghan, no? Ng mga saad. Hallelujah. Kung kita mo saad usahay mapakyas ta tungod sa sitwasyon, magsayo karon. Ano magison apan mapakyas ta tungod kay sa sitwasyon. Pero ang Ginoo dili gid siya mapakyas migson sa imong mga saad migson. Amen. Hallelujah. Inside ni ana migson kini mao ang isugo ko kaninyo paghigugma ay kamo. Grabe gyud ang gugma migson. Pinaka-importante nga ni kanato migson, no? Ang dakong gugma tungod kay ang Dios nga higugma nga ni kanato migson. Hallelujah. Sugo gyud sa Ginoo ang paghigugma ay migson. Amen. Hallelujah. No? Nga sa diha imong suon kanabang naluya nawada kadasig tungod sa mga problema, mga pagsulay kami abot, mga balatian man o kita nga mga lig-on kita gayod ang magapahinumdum nga na kanila, magadasig nga na kanila magsoon nga ayaw padala na mga igsoon, ayaw padala na nga mga pagsulay tungod kay buhat ka na sa kaaway sa imong kinabuhi aron ikaw mawala, no, sa pag-alagad diha sa tungod Dios. Munagi kita magigsoon nga malig-onon
sa pag-alagad sa Ginoo kita gayon. Kanunay ta magdinasigay magison. Amen. Hallelujah. Aron nga dili kita matarog sa mga buhat sa kaaway migson. Amen. Hallelujah. Dalagon ang Dios no sa iyang mga pulong nga nagapasabot mga igsoon nga kita. Yang mga sanga kita, yung mga tinunan kita, yung mga higala. Amen. Hallelujah. Muna nga atong paghinumduman kanunay nga nga atong buya Dios nga kanunay gayud nag-atiman nga ni kanato na atong amahan nga kanunay nag-atiman nga ni kanato magsuan nga sa diya nga ikaw kita nga luya sama sa bulak nga gitanom nga bago pa lang gitanom malaya gid na magsuon. Amen. Hallelujah. Pangkon sige bis magsuon mabalik yun ang kabaskog magson, no? Muro na sa itong kinabuhi. Hallelujah. Magson, amen? Dili with the kanabang kuan patiun mo gitag kaluya sa itong pag-alagad tungod sa mga pagsulay apan ang dako nga magtatabang nga ni kanato magson atong buhi nga Dios. Amen? Nga kanunay nagabisbis pinagi siya mga pulong migsoon. Hallelujah. Tugod kay yung pulong mo gayud ang buhing tubig migsoon, no? Nga nagdagayday sa atong mga kasing-kasing migsoon. Muna nga kita nga itong kauhaw migsoon. Mawala ang atong kauhaw tungod kay kanunay ta inom sa maong pulong migsoon ang buhing tubig migsoon maong pulong ug kanunay ta nakakunik diya sa punuan migsoon. Hallelujah. Nga mo si Ginoong Hesus nga dalagon ang Dios no sa mga pulong dalagon siya sa wala katapusan. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan atong bunga Dios migsoon. Hallelujah. Niya mga kaigsunan, so ang akong bahin niya sa pagkuha sa tuang offering sa atong tibok semana na income na atong gihatag dinha sa atong buhi nga Dios. Katong pagkakatawa na sa diya nga kamo maghahatag sa mga kanapulo, mga offerings dahil sa itong mga Diyos at magkanta nga nasa mga Diyos. Ang siging sanganan mo na sa mga puno sa Ginoo ipamatuod sa buhay sa kinabuhi kisama kagayod sa usa ka tawo na alam nagatupod sa iyang balay sa usa ka dakong bato bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan ang iyang nakusog magpabilin kini nga dili mataro sa maong kanin niyang kaligon sa pagkusat ng tao pangayon ta kini nga kasiyagikan iya apan ang tao
ug wala ipa matuod sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao, nagtuturo balay sa iyong kabuhayan. Nagpusog nga ulan, pagabanla, sunog sa hangin, pagatumpagod. Pulong ni Kristo, buhat mo ang haligi sa pagtuo, ang pingi kining grasya nga gigasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog na unos, walay hulong nga ulan, ang iyang hakusog magpabili. Dili nga dili mataro sa maong kanin, niyang kaligon sa pagtuo sa tanang tao. Pangayuon ta kini nga grasya gikan niya. Pangayuon ta kini nga grasya gikan niya. Pangayuon ta kini nga grasya gikan niya. Praise God, hallelujah. Pag-ampot ng mga kaigsunan. Lord, salamat kay inining offering nga gihatag sa imong mga anakan Ginoo na kinigad Lord magamit sa imuhang gimbuhaton Ginoo. Lord, salamat kayo sa mga kamot nga naga hatag ni Lord, ikaw maga-bless silahang matag usa ka kinabuhi sila, matag usa ka pamilya Ginoo, sila pagpanarbaho Ginoo, ikaw maga-bless pa adto kanila Ginoo, ikaw magapuno sila mga panudlanan Ginoo sa tibuok semana Ginoong Dios. Lord, ingon man sab sa tanan Lord na akong ginabalik ang dungog himaya. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Please. Nagsalig na dyan pa, no? Nagsalig na kay daw ng mic, di naman ito sa tuwa. Praise God. So, salamat kayo sa pulong sa Diyos. Amen. Napanalangin na maximum pulong ison. Amen. We can do nothing through Christ. Amen. Dalay ko ng buhay nga Diyos. So, salamat kayo, Brad, sa imong pulong nga ipambit. Ngani ka na mo. Atong tanan. Aron nga magpabiling kita nga sa atong Ginoong Hesukristo. Kay wala kita mambuhat ug wala gid siya. So, announcement. Sa samang oras ug panahon adlong Sabado, prayer meeting dire alas 7 sa gabi magsugod. So, kinsa kadtong may vacant time or any time ninyo willing mo attend sa prayer meeting dire ang Dapita every Saturday at 7 o'clock p.m. So, nagapaday ng buluhaton dire. Amen. Umulan bumagyo. Amen. So, kuhan kod palimbaho na to mura gyapon orasa. Amen. Domingo alas 10 ang to alas 11 ba? Basta kay Domingo, mga ta. Amen. Amen bata. So, mawala ka na nga itong announcement. O, gihatag na ako sa mag-closing. So, masunod na closing prayer. Praise God. Praise God. Salamat sa pulong sa Dios na ipadayag nining oras sa kaudtuhon atong praise God. Praise. Hello, check testing. Praise God.
praise. Kung yang tanan sa pagpanindog atong pasalamatan ang buhi nga Dios. Samtang atong pagawiton alang kanimo ang himayaw Dios. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaig. Gikan kanimo ang kusog. Alang kanimo ang dungog. Sa makausapa, alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang himaya. Alang kanimo ang pagdaig. Gikan kanimo ang kusog. Alang kanimo ang dungog. O Diyos ikaw, o Diyos ikaw. Ikaw ang tinublaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinublaning tanan. O Diyos, ikaw, o Diyos, ikaw, ikaw ang tinublaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw ang dalampanan, kay ikaw man ang tinublaning tanan, kay ikaw man ang tinublaning tanan, kay ikaw man ang tinublaning tanan. Yes, Lord. Sa pagtapos dalay ko nung may gugmao ng mga Diyos Lord. Thank you kayo Lord sa niini nga panahon na po Lord nga imong gihatag ka namo Ginoo nga nahimong malapuso ng among pagdaig ug pagsimba di sa imong buhi nga ngalan Ginoo Lord. Padayon ka mag-bless niini nga lugar Ginoo bisan pa man sa imong mga katawan diri Lord. Padayon ka nga magapanalipad Ginoo bisan pa man sa panahon karon Lord ikaw tupot silang naunaw kasing-kasing ikaw gid kanunay magapuyo Lord, ikaw gid kanunay ang piton Ginoo niini nga mga katawan Lord. Padayon ka bisan pa man Ginoo kanamo Lord sa nasa man kami magadto ikaw mag-bless kanamo Ginoo. Salamat Ginoo ning kahigayunan Lord nga imo na pud kami gipatapos Ginoo sa among buluhaton para diha sa imong kahimayan Ginoo. Salamat nining tanan mo Lord kanimo lang namo itugyan ang tanan Lord sa pangalan ni Jesus. Amen. Love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord.